I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Senti. Wa, magod, nangutan na gani ko. Concern naman ko ni mo. Sakit kaya nga akong dughan, paeng. Sakit kayo. Ma, manong sakoy. Ngano ka? Sakit na nga akong dughan. Ha? Nga naman, ma. Ano na hospital na? Uy, ospital nga makaayo ini, paeng. Unsa? Tarong gani, ma? Kuyawan na ba ko? Ay, nalang pagkuyaw-kuyaw di hagod. Dili ba nila ako ikamatay? Pero gano'ng mura ba kong mamatay sa kagool? Ma. Mga dagko naman gyud ta, ma. Unsa ta? Mga dagko naman gyud ta, no? Oo. O bisan mama pati ka, ma. Ha? Sultihin na lang gyud ko unsay problema nimo. Ako bitaw. Ladlad magig ko nimo tanan. Wa mo gyud gitibigang sekreto. Mausa doon ka. Iladlad tanan ako. Aron makatabang ko nimo unsa maganina. Oh, sige. Pero ayaw kong kataw ha. Ayaw ba yan yung kong kataw Unsa? Oh my gulay! Labara lagi sa kong utok biya. Wa ko tarong tog. Sa una ikaw may hinungdan nga wa ko tarong tog, pero karon si mama naman. Wa ko kay bawat si buhaton ako. Mas maayo nga dili na lang gid siya makakita ni Buboy. Maubitaw nga gool kay siya karon kay di na kuno siya makakita ni Buboy. Ay, Unsaon jud ka ni nako sa? i-shopping na lang siya paing. Dada sa mall. Patanawag sini para malingaw ba? O di ba imo siyang pabakasyonon? Sige. Akong suwayan. Salamat sa tambag ni mo ha, biya. Ha? Uy. Imo magipil-pil akong kamot. Angang! Take advantage mo dahin ka. Warom ko tayo Malaysia nga kung paghikap ng ni mo. Dagway da nimo paing. Ikaw ay Malaysia? Oh, si Imok. Ay, magkasukat kami da. Mutagad ko o dili. Ay, mutagad lang tingali, uy. Murag lain masad kung dili. Hi, Bia. Hi, Imok. Salamat ha. Salamat sa unsa man. Nga mitagad na ka na ko ron. Grabe. Asa ka? Napakoy paliton. Pwede makuyog ni mo? Okay ra. Okay. Thank you. Kumusta naman mong paing? Parehas ra nimo. Amigo rami. Tuod, Imok. Una day sa inyo si Buboy? Ano di ay? Ato ra niha. Ha? Unsa man? King ano di ay? Ay, kalami sa halo-halo. Basta ha, ato ra to ha. O lagi. Kining doon nasad ko isulti nimo nga ato rasad. Unsa man? Happy ba kay Koron nga naghalo-halo ta? Imok ha. Lagi. Kay dugay naman kung kakanunon og halo-halo. Karon lagi natuman. Mao ba? Ngano di eh. Abi din nimo kun sa biya. Wa man? Sige na ay. Dalion na ni natugurot ang halo-halo. Animal dito sa imok da. Napahiyal ko sa akong kaugalingon. Nagtuo pa ko nga
happy siyang nagkulhalo mi kinakaupan mi. Kinaunsa mo ko eh. Ragalagot man ko nga. Wala siya muhisgot about namo. Nga naman ni uy. Makalagot ba? Lahi, nagpuyo din yung suit, kuya, oy. Buyok naman ko. Aw, gawas dito. Hindi makita ko ng sabil. Aw, malas ni mo. Ulay niyo, eh. Saan mo rin ako? Lupig ko may kriminal na ko ini. Prangkahin na lang siya kung magkita gid mo. Unya kay madlog man ko niya. Aw, puyo. O, pero kagawason na lagi ko, kuya. Kagawason na kay ko. Saom. Ah. Ha. Doon ako yung nahunaw-naan, kuya. Unsa man? Mag-disguise ko. Oh, Magpa-disguise ko nga babae. Ha? Paliti ko guwig, kuya. Nga apilig make up. Paeng! Paeng! Ayun, mo saba-saba, maay. Ay, tanawa. Tanawa sa ilang imok, tanawa. Oh, no. Kinsam ng babayhana, ma? Mura lagi si Boboy og pamarog. Pero babae lang. Itaw, no? Guwapa ra ba? Kuya, nitanaw sila na to. muduol gani. Ayaw lagi tingog ha. Ako rin bahala. Ug ikaw, ha? Padimyor-dimyor gyud ka, ha? Sige lang og ka ng sudlay-sudlay ng buhok nimo nga long hair. Okay, kuya. Ano, niya na sila paingon boboy. Oh. Dimyor-dimyor ha. Dimyor-dimyor. Sige, kalma. Dimuri-dimuri ha. Dimuri-dimuri. Ayong, buntag, imo. Ay, tingog, ay, tingog. Naalagi kay bisita, imok. Oo, ako pagumangkon. Anak sa ko igagaw. Gi, kuan ka nang, gi pabakasyon sa amahan. Human operahi sa tutunlan. Uy, kaluoy bago di ay. Oo. Mura-mura ra banig naong ni Boboy, no? Ha? Oo. Bitaw. Mura gyud. Kung magkuyog ni sila, maaan gid ni sila nga kaluha ba? Kaida naman sad sila. Sa ato pa, dili di siya makasulti. Di ni siya kasulti. Sud sa usa ka tuig. Alo, gawagod. Naunsa din ang iyang tutunlan. Kanang dunay mitubo nga unod. Huh? Kanserous man ang kuan ang kanang iyang problema karon. Uy, Mao nga gi operahan gyud. Kan magunin siya kining singir magudin pataagod. uy. Wow. Asa man siya singer, imok. Sa banda. Kining soloista ni. Rak ang tirada ba? Kuan kanang wish cream man eh. Oh, Mao ba? Ano na sa? Nugo na eh. mura gid si Boboy nga babae, no? Lagi. Sige, Mok. Hindi na mo isturbohon, ha? Unsa di iyang pangan? War, di may kaandang pangan. Kining amo ni si kuan gingging. Gingging. Palang gingging man ni sa amahan. Gingging. Ako pa sige soroy. Sige. Sige, imok kay adto na sad mi. Sige. Sige, Imok. Ging. Ging na ging. Ano? Gisundan nila tanaw, kuya. Oh, Ha? labi na silang sabil. Tutok yun siya ni Mayo. Si Paingsan. Actually, sila man ginuha. Kuya, wa na mungod ko nga mailan nila. Pero di makaangay mabalaka kay basin ka ng bisan og bagatubang mo. Di makamutingog ay kabalaka na. Maor siya makanindot, kuya, sa mong alibay. Lagi, don't worry about it. Hindi ba yun ako naman, kuya? Ako pa. Alo, si Bia, kuya. Ako na gud ni. Kuya, si Bia. Acting lagi tarong ha. Ako rin bahala. Oh, sige. Hoy, Boboy! Nausa man ka? Oh, gangat. Di man ni si Buboy Bia. Si Gingging man ni. Anik naman. Anak sa ko igagaw. Mura sa bitaw siya dagway ni Buboy. We, ay ko binuang good. Ngano bitaw nagbinabay ni siya? Di lagi ni si Buboy Bia. Di ka butuo, no? Nasun lagi ninyong duha, oy. Uy, in fairness ha, angayan ka, boy. Huwag ko magbinuang Bia. Anak ni siya sa kong igagaw. Mi bakasyon kay gi-operahan sa tutunlan.
Mas kagatawa. Kumayo, gini mo ba daw makatawa yung mo? Oy! Fix man. Huwag ko magbinuang. Uyang tagtangon ko niya yung wig. Unsa man? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!